Nagpadayon ang imbestigasyon sa Department of Trade and Industry kung DTI kabahin sa posibleng safeguard measures alang sa imported nga corrugating medium usa ka pangunang materyales sa paghimog karton. Kini human ang reklamo gisangad sa Pulp and Paper Manufacturers Association of the Philippines nga naghisgot sa kalid nga pagsaka sa importasyon nga nakadaot sa lokal nga tigama. Base sa dato sa DTI, misa kang importasyon gikan sa 74,984 metrikong tolenada niadtong 2019 ngadto sa 89,311 metriko tolenada sa 2023 nga adunay 77% nga kalit nga pagtaas sa miaging tuig. Sa tunga-tunga pa lang sa 2024 nalabuan na ang kinatibuk ang importasyon sa 2023. Ang nagunang supplier sa imported nga corrugating medium mao ang Japan nga adunay 45.6%, Indonesia adunay 16.7%, Australia adunay 13.7% ug Vietnam adunay 12.7%. Samtang mikunhod ang domestic sales din adunay 2% nga pagkunhod sa volume ug 12% nga pagminus sa kita niadtong 2023. Gipasabot sa DTI nga ang hinay nga panginahanglan sa maong dagkong merkado sama sa China, US ug Japan nakaresulta sa pagbaligya sa sobra sa supply sa mas ubos nga presyo nga nakaapekto sa lokal nga negosyo. Gi-assess karon sa gobyerno kung kinahanglan ipatuman ang taripa o import restrictions aron maprotektahan ang industriya sa nasod. Kini si Idol Kenny alang sa IFM Balita sa buntag, di kapungan sa pagatod sa mga nagunang og labas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.